So guys, natadri karon sa bukid nun para magpahilot ta sa itong uyuan nga manghihilot diri guys. O totoo niya kaya gaya ko sa manghihilot. Di, mangita pa na siya diya ang kuan. Ako ganda ko dito sa halipong ko ba? Sa konser ni. Dahan sa ko. Kuya, oy. Dahan sa ko. Oo. Sa ako mga magkukatek sa numero nga ihatag unta gabi eh. Kung ano itong kauna-una ganito ang grambog eh. Ang tanduay mo yung nag-grambog. Bando ko 20. Tawa pong bili. Tawa pong bili. Ang iyang uyuan, mo po eh, yung pag-pinanser, kumuyas Davao. Ngayon ang pinanser po dre, kaya nagpahilot po sila. Natakot-takot, kaya isakitan man nag-ipon, dokad-lawak ane. Nga ipaibot, iluyahan ako, naulian man, maura to hinungdan. Yang mama nga, komisyonary man ng balay, siya ninganhi po dre. Gani kadi magkumbong tikod ani na yung hiluton nga ang tikodan na buto-buto yo. Ako na, usa mo. Uy mo tila na mo himay na guro. Kita na tayo berdal sana. O gani na o, gani sa mga kitoy-kitoy na nun. Burga lumingon ng mga hapit na. Ang kitoy-kitoy. Saan kayo ko pahilutin? Sakit kayo? Mao din. Ano mo dayo? Gwapo yung kayo, kanasawak po niyo. Nay, gwapo ba kanasawak? Diyan na. Muna yung mga kuwan sa akin. Dahil sa kwarta, Tinagwala na. Nasa ilok. Awa? Mga dahil. Lapos. Ay, kapay ganti wala yung batos. Muna mo din bilin po niya ako. Iputa, way kwarta, pero matay. Birahon pa siya tayo. Kasi mag-inom sa iyang anak. Bon, luto mabito ng sa iyang nanay. Pasag bukul, ispadingon. Apil, may glisibag eh. Oh, na yung mga kuwan. Wagin ko, kwarta. Pareha to yang edit nga namatay. Dia na boy namatay na. May nangimol sa kadigo sa imba. Oh, Kaya na to akong magkaban nga. itakili daw na Nay, musuy na siya na yun. Tanawa na yung kamot. Sa dili ko, tanawa na kay siya rin. Sayo na yung kamot. Sa tanaw lang daw niya sa kuha. Bala na. Dan mo atas kasi ilang tao. Gamit mo na ihap. Kami yung gusto tayo balay. Balay na. Sir, may na muto ba? Pero panina mo mabalik. Nagpagkaban ba? Kaya no? Iya ba. Katong dakong tao diri na yung maghilot ng susubra gatos. Ako, ginoo ni anak ko ni mga hana. Murang lami kayo dati sa pa. Puspos ko yaro. May ganun yung beke, wala na braso kaya. Wala, nung pahirap to sa Di gabi. na may agi ang tapos ko pahilo suro ni tanang naganda na dito. Kasi nagagandaan. Kapo ni na. Ang mga alas 7. Magpahilot kasi karang diri ka. Hindi maluoy ko pa sa. Naguli nakahiwi ng liog kaya nalumpag. Basta maghilot basta ka ng dagko. Adi di ko mahilot na kayo basta yan ang tanaw ko nga marag. Na ako gabi na pagbuko-buko pero tanaw ko mga bata. Adi mana ni dati siya ko lamin ang bubugin balakan ni gumikan ben. Nala ng ospital. Ano, nandun ako sa ibimidyan na. Grabe po na, siya ro, gabi na, gikabuhi. Hindi na po na inana.